Parang may topic sila eh, no? Sarili sila. Oh. Ano? Upload ko na ba? Magawa mo. Doon lang, laro ka lang doon. Sige na. Okay lang. Doon o, si Ellie, o, ayun o. Nibidyoan ko siya, o. Doon nakalaro ka din. Uy! Eli! Uy! Wow! Oh? Oh? Sumakay. Hangkas daw siya, hangkas. Sumakay. Ayan. Up, up. Ang galing. Wow. Biday, biday. Oo, biday. Hindi kaya dun na lang. Ba't biday? Ba't biday? Wala lang. Ha? Wala. Uy! Oh, no, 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 no. Ellie, wag yan. No, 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 no. Bye-bye. Bye-bye. Wala. Malinis ka na. Galing niyo dyan, ha? Wow. Uwi ka na? Uwi ka na? Ulo. Uy. Mama Bisay. Hindi ko talaga ako. Magagawa ko ng Hello.
Siyas. Siyas. Uy, ali. Ala, ala. Happy ka? Ay, nako. Hanap ka ng tama. Pagod ka? Ito ka dyan. Ay, wag papisel, wag yung papisel. Yung kapatid niya eh. Lagi yung ginaganon. Kita. Oo. Ay, dumi yan. Ha? Nagawa mo. Ikot ka makikot. Galing ah. Wow. Wala. Isa rin sumunod. Ito, tatalon pa to. Ika na nga, kain ka muna. Hindi mo pa kumain. Ika na. Uwi. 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 Ika. Uwi. Babay na kay Eli oh. Babay, babay. Babay na, babay. Oy, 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 oy. O, sige, iwan ka naman ito kay Aileen. Malipot! Aileen, tawag ka ito pa. Halika! Uy! Hindi. Eli! Alam mo sa nunta mo. Labada eh. Hello! Uy! Ano ka? Pugi ah. Hello! Hello, come on. Ika na dito. Bye-bye. Oo, no, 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 no. No, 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 no. Yan, ika na. Siyas. Oh, sorry. No. Gayahan kayong dalawa. Tara. Oh, babay na oh. Ay, namuhi, ay, namuhi. Ayaw, uwi. Sige. Bye-bye. Babay na, babay, babay. Babay na daw sila oh. Ano, kanan. Babay na daw, babay. Babay.